Ay. Lah. Sayuha pamanday oy. Tulog sa balik be. Mata na taning namulaga ni kwa una na ko tong balonan be. Ayo. Dams. Namulags. Oy, saya to pre. Oy, ikaw mo nina. Kaon to na ko tong balonan ba kay nung ka tong sudlan ako kuan, tong sudan ba. Yatan ako si Muha. Tama din pre. No mga unsa itong pitsahan ni mo gipahiram sa kuha pre? Ato kung kuan pre, 24 ba? Pre. Ah, katong pirwir pre. Tunda ko. Bu, kato tama. Pangita na itong mama. Ah, sige pre. Kuha sa ko ah. Kadali lang. Sige pre, pilig bagdali pre ha. Dara pre. Pasensya lang kayo kay wala unugasan kay busy mo go. Pero sulit kina, wala na'y buwak. Matay pre. Maho pa manikutot pre. Gani pre, pero salamat kay pre ha kay lami pa ito yung musudan gamay. Ah, sige lang pre, problema na pre. So, balaran ako ng ugasan. Tunod mo kayo ba? Kasi sa ko ha. Sige pre, salamat kay pre. Balik sa tulog eh. Mata na usda mulag pre. Dito na tumpat ko ba? Ayo. Dam. Ay, saan naman po pre? Dumulag. Pwede ko hirmon to among karahay. Dugay na kituwa na uli ba? Karahay? Ah, murag mo ni oh. Murag mo ni siya pre. Di ko kuha pre. Ay naunsa perti namang ituma na. Mura na imong kulor. But ka mo din mo galon. Sinja jo kay pre, kay ang Uber manggugod pre. Kuha na na pre, nandang istorya dala na pre. Tulong sa ko pre ah. Ikaw batasin tambukan niyo. Magaling kang kupal ka. Lagan. Puyugasan. Pisko timataanit sa wasaba ka nagmaoy naman nung ka dire. Hilom, dako na ng tiyan nimo. Balik dire kay piang-piangan ta jud kang buanga ka. Kayo, sapi mo murab, sapi. Uy kin. Asa magi ka nagdadala mga karahay? Gikan ko na damulag, gikuha ko ning karahay. Siya pa ang gipairam, ako pa paugas. Ha? Pero gawang damulag uy. Wala ugasi. Patay, ako apong mga gamit siguro ba? Wapo to ugasi, bawi uno karon. Automatic. Damulag pa, katapulan ato. Sige na mo to gigda, nagpadako isang tiyan. Bisa ko. Patay. Wapo to pangugasi yung gamit ba? Paon sa na ko to be? Siguro to ugasi ba? Ayu, damulag. Ayu. Dan. Ikaw na pud koy. Sumukan niyo, di ba mo patulog? Aw, ay nanggug kasuko. Palagan. Dili manggod. Kanang magkuunta ko sa mga gamit diya ba naugasan na nimo? Ay magkuha kasi mga gamit, pabuta ha. Ay pungutan na ugasan kay busy kay karong adlaw hulat. Sugan ning damulagan ni magkuha ra man ta og gamit. O dara mo gipangita o dara. Sa manidan ko. O ano man ni? Stylan problema ko mo yung Daar ba mga bisita na balay gamiton ba na ko ni tanan? Ako ba ugasan?